Halos 100% ng bakunado kontra COVID-19 ang mga pulis sa Davao Region. Sanglit sa 68 na lang sa 9,639 ng mga personahe ang wala pa nagpabakuna. Sumala sa PRO 11 ang mga dili bakunadong personnel posibleng ma-reassign sa administrative work o dili ma-deploy sa field. Siklod at Loreto sa report. 1,771 kung 0.79% sa kanatibok ang populasyon sa Philippine National Police ang nagpabiling dili pabakunado kontra COVID-19. 937 sumong ihap, wala magpabakuna tungod sa ilang medical condition. Ang uban, dunay allergic reaction, nagmapdos. Samtang uban, tungod sa ilang espirituhanong pagtuo. Samtang laing 834 PNP personnel ang wala pa makahatag og reasonableng rason nganong dili sila musalmot sa vaccination program sa gobyerno. Subay niini kasamtangan ng ginalihok sa Philippine National Police ang guidelines kalabot sa mamahimong trabaho sa mga unvaccinated PNP personnel. Kung diin, temporaryo silang iredestino kung limitahan usa ang ilang trabaho ngadto sa administrative work. Aron nga maminosa ng ilang contact sa publiko, ingon man sa ilang mga katrabaho aron nga maprotektahan sila kontra COVID-19. At the end of the day, ayaw namin na mapahamak din sila. Kaya sila po ay pinakikiusapan namin na magpabaccinate. Kung talaga hindi po maaari, ay amin po silang ilalagay na hindi sila exposed to the virus, but we will require them to deliver the services because they are being paid by the national government. Hindi excuse na hindi ka vaccinated at hindi ka magtatrabaho. Hinuon at dinis sa Rion 11, gibarugan sa Police Regional Office 11, nga dili sila ingon ana kaapektado kun ugaling hingpit na nga ipatuman ang maong pulisya. Sa report ng ipagula sa buhatan as of December 8, 2021, 99.29% na sa ilang mga tauhan ang bakunado na kontra COVID-19. Kung 68 na lang sa 9,639 nila ka mga personahe ang wala pa mabakunahi. Nagpabiling hinungdan niini ang medical condition sa ilang personnel, samtang uban nagpatutoy kon lactating mothers, samtang 18 niini ang wala magpabakuna tungod sa ilahang pagtuo. Ito talaga ang target natin na still even if meron silang paniniwala, no? Talagang i-require natin silang magpa-vaccine because kapag dumating na yung memorandum guidelines or implementation of the no vaccine, no work policy o kaya yung reassignment of unvaccinated personnel, talagang una sila sa maapektuhan. Dungag pa ni Atty. Gultiano, nahimo sab nga hagit kanila kaniadto ang pag-awhag sa ilang mga personahe nga magpabakuna. Busa usa sa ilang mga nahimong estratehiya ang pagpahugot pa sa ilang information dissemination. Butang nga gituuhan sab nilang hinungdan sa ilang malampuson nga vaccine rollout. Yung effect na rin sa number of active na cases natin, makita po talaga natin na significant yung pagbaba ng active cases. As of today, no, we only have 2 active cases. Mga frontliners tayo eh. We nagbabantay tayo ng tao, nagsisecure tayo ng tao. And then, kapag unvaccinated ka kasi, mas prone ka sa infection or sa affectation ng COVID-19 and pwede ka rin makahawa. Sukad niya itong milabay nga tuig, may kabat sa 1,409 ang kinatibok ang kaso sa COVID-19 nga natala sa PRO 11. 1,404 niini ang nakarecover na sa sakit. Samtang sa kinatibok ang pera sa PNP, dunay 42,223 ka mga personnel ang natakbuyan sa sakit, kung diin 125 ang nakabsan sa ilang kinabuhi. Hinuon na may palo sab sa 42,068 ang ihap sa mga nakarecover. Busa anaan na lang sa 30 ang ilang aktibong kaso sa kasamtangan. Claudette Loreto para sa Bayan.